May gabi sa tanan. May gabi Kumusta mo tagusa? Before ta magsugod, magampo sa ta. Yes, baliga dalay ko amahan Ginoo Lord. Salamat kay Ginoo sa imong kaayo. Salamat kay sa mga grasyas, mga panalangin Ginoo Lord. Salamat kay Ginoo nga sa kahigayunan nga magtuon mi sa imong pulong Ginoo Lord. Salamat kay Ginoo nga kini nga mga pulong nga among madungog karon matisok niyo ni sa mga una kasing-kasing nga ug puston mi nimo sa imong balang espiritu Ginoo nga matag pulong nga among madungog Ginoo nga masabtan jud namo ni Ginoo. Lord, salamat kay Ginoo nga kini mga pulong among madungog ma-apply jud namo ni sa tagsa-tagsa namo Ginoo. Kini tanan pang ipangay pasalamatan in Jesus name. Amen and amen. Before ta magsugod na sa basahon sa Panultihon 21:3. Palabihon sa Ginoo nga buhaton mo ang matarong ug ang kaayuhan kaysa maghalad ka kaniya ug mga mananap. Sa karang panahon diha sa Old Testament kay paagi sa paghalad kay pinagi sa pagpatay og hayop dayon human ni Patya diha sa human sunugon ni siya sa tubangan diha sa altar. Siguro atong panahon na basta daghan ka og hayop dali ra jud kay ka makahatag og halad sa Ginoo. Sa una wala pa man koy kwartahay, wala pay kuan mo na nga ang halad, hayop o pagkaon ang ihalad. Apan karon kaya sa panahon karon kwarta na jud ang atong ginahalad sa Ginoo, no? Ug daghan sa ato sa mga tawo karong panahon na nga naghalad sa Ginoo apan wala nagabuhat sa kabubuton sa Ginoo. Kana batang wala nagahimo sa matarong atubangan sa Ginoo. Ingon pa diya sa pulong sa Ginoo sa unang Samuel 15:22, mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timan nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa paghalad ug mga mananap nga sunugon. Si Solomon og si Samuel nagkauyon sa pag-ingon nga mas palabihon sa Ginoo nga maghimo ta sa matarong kaysa sa maghalad ta nga dili matarong ang atong mga kasing-kasing. No mo nay ilaang gikauyunan. Unsa day kayo ang angay natong himuon aron nga matawag ta nga matarong atubangan sa Dios. Doon ako'y tulo nga nakita unsaon nga mahimo ta nga matarong or daghan ang paagi, daghan kayo, tulo lang ako ang gikuha. Una, number 1, pagkabalaan. Ingon da sa Hebreo 12:10, apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Nasayod ta nga ang Dios nato no balaan. Mao nga dapat kita nga mga anak sa Dios dapat balaan pod. Sa panahon nga makasala ta, disiplinahon jud ta sa ato amahan. Pinagi sa mga problema sa mga pagsulay aron makahinumdom ta nga sa atong nahimo nga sala, makahinumdom ta nga nakasala ta. Ug aron nga makahinulsol ta, makapangay tagpasaylo ug mobalik ta sa Ginoo. Apan daghan sa ato nga lahi atong pagsabot kung moabot ang pagsulay ug mga kalisod, lahi atong pagsabot. Daghan sa ato naghuna-huna nga gipasagdan na lang ta sa Ginoo. Daghan sa ato nga gahuna-huna ta gipasagdan ta sa Ginoo anong panahon na apan sa pagkatinuod gidisiplina lang ta sa Dios. Gidisiplina ta sa Dios alang sa tagsa-tagsa nato nga kaayuhan aron makabalo ta nga sa matag sayop matag sala nga nato nga mahimo ang Dios nga maluluy-on matarong siya mo disiplina sa matag usa nato. Ikaduha nato nga himuon pagbuhat og maayo. Lucas 6:35, higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran
Kaysa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimo mga anak sa Dios. Kay siya maayo sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga daotan. Pag ingon diha pagbuhat og maayo sa inyong kaaway ug pahulama sila sa walay pagpaabot nga baryan ka. Daghan sa ato kun dili ganita mabaryan sa utang, imbis nga higugmaon na to tong kaaway, nakakita nung tagkaaway, no? Daghan sa ato imbis nga himuan ug maayo nato atong kaaway, gilibak ni Hinuon nato ato ang mga kaaway, itong ginalibak. Bisan ako dili ko makaingon nga diha-diha dayon, dili ko pangako nga diha-diha dayon. Mapasaylo din ako ang mga tao nga nakahimo og dili maayo sa kuha. Apan kinahanglan nato ang makakat-on ug buhaton nga himuan natog maayo ang atong mga kaaway ug isigataho bisan pag unsa ilang nahimo sa to ato sila himo og maayo. Atong kat-unan ato ang himuon. Kay ingon pa da sa pulong sa Ginoo sa Santiago 14:17, ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala nagbuhat ini nakasala. Mo nga kung dili nato nasayod ta kabalo ta nga ang paghimo og maayo sa atong isig ka tawo labi na bisan pa sa atong mga kaaway kay mooy maayo nga himuon apan wala nato himo nakasala lang gihapon ta. Katulo nga atong himuon mao ang pagka masulundon o pagka matinumanon. Deuteronomy 26:16 ni ingon diha niining adlaw gisugo ko kamo sa niining adlaw gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtuman niining tanang mga balaod sa bug-os ninyong kasing-kasing og kalag. Ingon diha tumanon nato sa tibuok natong kasing-kasing sa tibuok natong kalag ang mga sugo sa Dios. Dili kay mahimo natong kabug-aton, mahimo nga kabug-aton ang pagtuman nato sa kabubuton sa Dios nga mga kabug-aton ang mahimo natong kabug-aton bitaw ang pagtuman sa kabubuton ug sa sugo sa Dios. Mayon din taog lisuda po kay oy bali po na lisuda po kay na pastor ana bitaw. Oo, lisod nga labi nagnaan na lisod maghimo sa kuan kabubuton sa sugo sa Dios. Lisod kay na labi na og naanad na bitaw ta sa paghimo og mga sala, naanad na ta kay moyaton andan sa una nya pagbalhin nato dire kay nakabalo na ta sa kamatuoran naglisod ta o tinuod lisod. Apan kun naa nato ang gugma ang kagustuhan nato nga mosunod makahimo jud ta sa pagsunod uban sa tabang sa balaang espiritu. Makahimo jud ta sa pagsunod. Oo, dili man perpekto pero doon ang importante na atong kasing-kasing na ang ato ang pagtinguha kagustuhan nato ang mosunod sa kabubuton sa Dios ug atong ginahimo. Makasala man gani ta pila ka adlaw apan ato ang paningkamutan nga mahimo dili ta maundang aron mahimo ta nga matarong atubangan sa Dios. Doon na lang ko'y gamay nga mga nahibaw-an nga mga tao nga nahimong matarong tubangan sa Dios sa Bible. Una dia si Enoch, 300 ka pinayang edad sa iya nga agi siya pagkamatarong pagka matuman sa kabubuton sa Dios, kalit siya nga nawala kay gikuha dahil siya sa Dios. Si Noah bisan sa malangayuta bitaw naghimo siya barko. Apan agi kay nituman lagi siya sa sugo sa Dios. Naluwas ang iyang tibuok pamilya agi sa baha. Si Job, giilas siya sa Dios nga matarong o giingnan pa jud sa Dios si Satanas nga kasi Job matarong. O kabalo na mo sa nahitabo si Job gilutos ni Satanas apan si Job nagpabiling matarong o nagtuman sa kabubuton sa Dios. Kini sila ang uban sa mga example nga mga tao di sa Biblia nga nahimong matarong atubangan sa Dios. Mo nga atuan ni sila nga suhiron. Diba humanta nakadawat humanta mituo sa atong Ginoong Hesus nga siya lang ang makaluwas kanato dili pasabot nga wala pud tay himuon kay ingon pa sa pulong sa Ginoo nga ang pagtuo kun walay buhat patay.
bali patay ang pagtuo kung walay buhat. Ingon pa kung sa sakyanan pa, mao ni siya ang maintenance bitaw sa sakyanan nga atong himuon aron dili madaot ang sakyanan, nga dugay ang mulungtad og dugay ang sakyanan. Mao ni ang gipasabot diha sa pulong sa Dios nga atong himuon aron nga mahimong matarong at mahimo tang matarong atubangan sa Dios, ug nasayod ta nga sa ulahi doon na tay reward nga madawat gikan sa Dios kung maghimo ta sa kabubuton sa Dios. Kung maghimo ta sa kabubuton sa Dios, nasayod ta nga doon na tay mga reward nga madawat. Ug ang reward ana kani ingon si Ginoong Hesus sa Mateo 7:21, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tua sa langit. No, kung nagtuman na ta, atong gituman, atong gisunod ang kabubuton, naghimo ta nga naningkamot ta nga mahimong matarong ug nagmatarong ta tubangan sa Dios, sigurado nga kita lamang makakita jud ta sa gingharian sa langit. No, og diri ra tama na ko nga i-share og magampo ta. Yes, Father God, dalay kong Amahan Ginoo Lord, salamat kay Ginoo sa imong kaayo, sa gugma, sa mga grasya, sa mga panalangin nga ginahatag kanamo Ginoo. Lord, salamat kay Ginoo sa nahuman na namo nga pagtuon sa imong pulong Ginoo. Lord, salamat kay Ginoo nga kini nga mga pulong amo na dungog Ginoo nga ma-apply jud namo ni sa tagsa-tagsa namo kasing-kasing Lord. Salamat kay Ginoo nga kaning mga nga magkanunay jud mi nga maninguha nga mahimo mi matarong atubangan nimo Ginoo aron nga ikaw mahimaya pa jud og ayoy Lord. Lord, salamat kay Ginoo. Kini tanan pangay pasalamatan in Jesus name. Amen.